The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, samas na andan, gikinahanglan ang atong paglimpyo sa atong tagsa kakalag, pinagi sa atong pagsugid ni ining mga salang nabuhat nato ning adlaw. Ato isugid kini ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Kay mando niya diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo rin sa mong kinabuhi. Gidasig ka, giawhag ka, giagda ka. Pinagi sa pulong sa Dios diha sa Acts 16:31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Si Ginoong Kristo ra mao ang manluluwas, wala na ilain. Diya sa Acts 4:12, unsa gisulti diya sa English, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Diya sa Juan 3:3 o 7, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya magkitas kingharian sa Dios. Busa sa wailangan magampo kita agi pangandam sa atong tagsa kakalag. Let us pray. Amahan namong langit noon, salamat ni ining lain sa mga adlaw. Ay mong gipadangat ka namo, buhi pa kami ni nga mong lawas. Timayran kini nga ang imong plano. Tagsa na mo kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Mao nga among pahimuslan kining panahon na imong gitagana, giandam alang kanamo nga among pahimuslan. Pinagis pagtuon sa among pulong. Kaya mo kining labing mahinungdanong buluaton sa tibok adlaw. Ang pagpakaon sa among tagsa kakalag sa imong mga pulong. Kay di man mabuhay ang ta pinagi sa tinapay lamang, kundili pinagi sa matagpulong magagula sa bamba sa Dios. Busa uban ni kami karon, natagi kami niya ng concentration sa imong igatudlo kanamo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers. Welcome na usab kaniyo sa mga higala nga dili pa magtutuo. Well, just the same, we are welcoming you warmly. Kaninyo usab nga mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers, welcome. O padayon kita sa atong gitun-an nga title, The Doctrine of the Divine Dynasphere. O by the way, sa atong mga subscribers, katungwa pa makasubscribe sa atong ministry, dasig kamo nga mo subscribe kamo sa atong evangelistic ministry og just to make a follow up og ayaw kamo pag makuli sa pag dapit sa inyong mga higala, mga silingan nga mo salmo to sab sila ning atong adlaw-adlaw nga Bible study
through the YouTube, grasya kini. Narana nila mo paimos ba? Okay? Basta kay kini, agda kini sa Dios ni bisan kinsa nga nagpangita sa kamatuoran. Okay, padayon ta karon. Kagahapon nagisgot kita niya tong Colossians 3:1 nga atong giingon kanimo nga kining maong bersikulo nagalakip kini sa paghisgot sa doktrina sa pagdasig, the doctrine of motivation. Kaya ang motivation is very important sa atong espiritual ng kinabuhi. Now, sa gisulti ang Colossians 3:1, if ye then be risen with Christ, seek ye the things above. Again, kining maong bersikulo nagalakip sa doktrina sa pagdasig. Bersikulo 1 nakanayon, if ye then be risen, meaning resurrected, na banhaw. Now, of course, kining resurrection din gisgutan, this cannot be seen because this is spiritual. Dili makita. So, because it is spiritual, kitang mga magtotoo, kinahanglan nga magkinabuhi sa atong kinabuhi in a spiritual way. Inumdum ka ba sa definition of Christian way of life? It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. You see? Believers should not be motivated by circumstances, kundi sa pulong sa Dios. Mao gyud ang magadasig. Hinumdumi nga ang Dios dili maapektahan by any decision that man makes in his life. Kaya ang Diyos, God is God. He is perfect. His plan is perfect. Hingpit. Way kuwang, way sobra. Now, ang atong Ginoong Kristo nagkanayon sa iyang pulong. If you love me, keep my words, my commandments. Now, if we love God, we also have to love His Word. Sabot, hindi man na nimo mabuwag. So, the one is useless without the other. Actually, we do not mean God is useless, but it is His Word, ang iyang pulong nga mahimong wa nay kapuslanan sa atong kinabuhi if we do not know His Word. You see? Mao na nagtuon ta sa iyang pulong adlaw-adlaw. Kay ang pulong God sa Dios mao kini ang sinulat nga pulong. Si Kristo mao buhi nga pulong. Sabta gina, God's Word is the written Word. Christ is the living Word. Kung kini sila usa lang, sama lang sila. They are one and the same. Sabta gina. That is why ang atong pagtagad ngadto sa Dios. Okay? Ang atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios mao'y magadeterminar sa atong gugma sa Dios. Sabta na. It is our attitude towards God's Word that determines our love for God. On the other hand, to execute the royal law is to learn and believe God's Word, which says, you shall love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Kay kini mao ang labing manungdanon. That's the greatest commandment. So, love thy neighbor as thyself. Kining duha are what we call virtue love. Itawag na og virtue love. Loving God and our neighbor is part of the royal law. See? Harianon nga balaod. Now,
kinahanglan hinumduman nato our positional truth. Hinumdum ka sa positional truth nga kita nasud niya ng positional truth. Ang atong pagkahiusa, pagkadugtong kang Ginoong Hesukristo hangtod. Di man na, hangtod na kana nga pagkahiusa nato kaniya. Di na matangtang, di na mabakwi. Okay? Not nobody can pluck you out from the hand of God. Wala na. And yet, naarabay daghang mga magtutuo nga nagalakaw pa sila pinagi sila makita dili pinagis pagtuo. And they just are concerned on things nga makita dili katong mga butang nga di makita. You see? Mandoro na sa Dios. Be concerned on things that cannot be seen. Mao niya itong gitunan. The things, noon sa may gisulti diya sa Hebrews 11:1, it says, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Na. Okay. Ato ra ko ning tukwilon kining may tungod sa usas mga kinaiya sa Dios. Ang Dios transcendent. Gitawag ni siya og transcendent. Sabot pa sabot. Transcendent means God is everywhere without limit or end. Why limit o why katapusan? Onya, siya, ang Diyos, is also immanent. Immanent. I-M-M-A-N-E-N-T. Immanent. Nasibot pa sabot ng immanent. God is everywhere at all times. Ana siya tanang dapit. Practically tanang dapit. Tanang suok. At the same time. Okay? At all times. Sa tanang higayon. Now, it is the humanity ni Ginoong iyang pagkatao ni Ginoong Jesucristo in hypostatic union nga mao'y nagalingkod dito sa tuong kamot sa Diyos nga Amahan. Okay? All that the Lord Jesus Christ had accomplished while He was dinipa sa kalibutan, iyang gibilin kining tanan nganhi kanatong mga magtutuo. He left them all to all believers. Now, naran ni mo mapahimos kaniya na. You see? Another thing I would like to stress, that Bible doctrine is biblical teaching. Okay? Apanay daghang mga magtutuo who kanang inunta saway sa mga doctrinal nga mga magtutuo nga ako no sila itawag yun nila ni og bibliolatry. No, oy kaya ni sila. Ilang gitawag ang mga doctrinal nga mga magtutuo nga na kanang buhat sila og bibliolatry. Kung ay idolatry, ila pong gihimuan og term nga bibliolatry. Loy. Now, okay, so bali ragutan itong paglingkod ni Ginoong Jesucristo dito sa tuong kamot sa Amahan. Salmo 110, versikulo 1. Nagsulti diha, sit down at my right hand. Okay? Mao na gisulti sa Diyos nga Amahan. Now, Ephesians 2:6 says, we have been resurrected with Christ and had us seated. Now, actually, naghisgot ni og positional truth. Numdong ka na sa positional truth. Ang atong matuod nga kahimtang. Positional truth. Ang matuod nga kahimtang nato, spiritually speaking, mao nga atong paghiusa, pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo hangtod. Nay pangutan na. Are you resurrected with Christ now? Now,
kini bang pasabot current positional truth. Are you seated with Christ at God's right hand? Okay? Kini retroactive positional truth. Seated in Greek is in nanile pahimutang gini sa present middle participle of seated in thrones. Seated on excuse me. Seated on thrones. Now the things that are not seen, ano sa mga yun eh? Ang mga butang nga di makita. Well, ang appeal nini portfolio of invisible assets. Unsa pa? Ang protokol nga plano sa Dios. Di man makita. Ug ang napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran, 10 problem-solving devices. Ug naibaw na kaniya to, well, as a review, mo to atong hingog Operation RFFG DPIHPO. Rebound, feeling of the Holy Spirit. Kanang, unsa pa? Fellowship with God. Okay? And then, grace orientation. Doctrinal orientation. Personal love for God. Impersonal love for all mankind. Inner happiness. Personal sense of destiny and occupation with Christ. Okay? So, akong balikon. Rebound. Feeling of the Holy Spirit. Faith rest drill. Correction. Kaya katulo, faith rest drill. Then number 4 is grace orientation. Then doctrinal orientation, personal love for God, impersonal love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, and occupation with Christ, etc. Ako na lang yung etc. kay mo kini appeal nining gitawag natog things that are not seen. Okay? Apan niya sa atong kalag. Isi appeal na ning divine Dynasphere nga mo itong topic niya mas atong una-una ang divine Dynasphere. It's a mental attitude, a system of thinking. You see, what man thinketh, so is he. Unsa ginoon sa tao, mao kana siya. Now, adto ta karon sa Colosas 3 versikulo 2. Nagsulti kini. A believer either continues to set his mind on things above or on things below. Na. Either makapili siya. Na magpadayon siya sa pagpahiluna sa hunang-huna sa mga butang atua sa itaas or sa mga butang aniya sa ubos. Dinis kalibutan. Kaya ang the things above in heaven, but the things below on earth. So, kini kung kanang ingnon ta pagsulti natog set your mind, ang Grigong pulong nining set your mind is phroneo. P-H-R-O-N-E-O. Phroneo. Ang pasabot sa phroneo. Ang phroneo nagpasabot to keep on giving serious consideration. Huna-una pag-ayo. Sakto ba ng Visayan? Huna-una pag-ayo. Keep on giving serious consideration. Ziteo. Namdong ka ziteo? Keep seeking. Unya, phroneo. So, nakanaman naman ka kahibao o mga Greek words. Zeteo, keep seeking. Phroneo, keep on giving serious consideration. Ano siya gibot sabot nini? This is right priority. Sabtag na. Now, okay. So, pagpadayon na ito nining Colosas 3, atong naibawan nga,
kung wa tay doktrina, there is no true faith. Ibo ka nga, no? There is no true faith if we have no doctrine. Kaya naman na sa Roma 10:17 nga nagingog, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. You see? Now, the major issue in the Christian life is volition. The big V. Muna itong giingon og the big V. Dako nga litra nga V. Volition. So, ang matag magtotoo na ginahanglag vitamin K, knowledge of Bible doctrine. Ito na lang yung vitamin K, which means knowledge of Bible doctrine. Kasayuran, kaalam sa pulong sa Diyos. Kay, kung natin pulong sa Diyos, then we are able to walk by faith, not by sight. Now, kay ang pagka-valid, inunta, sa atong pagtuo, the validity of faith depends on the object of faith. Gusto? Now, the object of faith in salvation, iba naman ta, is only our Lord Jesus Christ. Siya ra magid ang tumong. O may lain. Because the question is asked, after salvation, what? Human ta maluwas, so may sunod na itong buhaton. Daghan kaayong mga Kristohanon wa gyud in town masayod sa tubag ni maong pangutana. After salvation, what? Dako kayo ng pangutana. Now, of course, what needs to be done after a person is saved? Human naman siya maluwas. So may sunod. You see? Huwag mo gud nila tagi ingnon ta pagpaklaro, pagpatinaw, pagkiyas ang mga kasimbahanan sa pagpasabot sa mga sakop sa kongregasyon sa atong mga isuong mga magtotoo. Naglutaw lang sila, human sila maluwas, human sila umasayod unsa ilang buhaton. You see? The right answer, so right answer after salvation, what? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Hay man na 2 Peter chapter 3 verse 18. Mao na ang looking with serious consideration. Looking, skupeo. S-K-O-P-E-O. Skupeo. To look with serious consideration. Look with serious consideration on the things which are not seen. Kay kining mga butang nga dili makita, eternal. Dayo na, hangtod na sangtod. Mao na nga, it is tragic to see most pastors of today just emphasize positive thinking. Ano pa? That's how they emphasize. Sa ilang congregation, positive thinking, ngadto sila mga congregation, not the negative ones. Himplo, mga suliran, mga kalisdanan, mga pagsuway, all of this. You see? Si Apostol Pablo, by the way, mihatag siyang ipasiya nga kining mga suliran, mga kapaitan, mga pagpiit, kalisdanan, etc., are the ones that can strengthen a believer's Christian way of life. Basta, mao ni makapaligo niya. Now, in fact, doctrine emphasizes that believers should consider problems, difficulties, tribulations as their friends. Sabot ka. Atong mga higala ni sila, di na ito kaaway. Kini mga suliran, pagpiit, kalisdanan, dili. Love problems. Higugma mga suliran, mga pag-antos, kalisdanan, tungod kay dito sa langit, wala naman kana sila. Sabot? Love the problems.
Love the sufferings. Because in heaven, there are no more problems, sufferings, etc. Sabtag na, now, imo ba ning madungog sa mga pastor sa kanang sangyaw? Imo bang nadungog ni sa ilang pagwali-wali? Wala ba? There's no emphasis. No, it's tragic. It is tragic. So, Colossians 3:1 again, keep seeking the things above, not the things here below. Og ang Hebrewanon 11:1 ayaw na nakalimtipod. Faith is being sure of what we hope for, uncertain of what we do not see. 2 Corinthians 5:7 also, we live by faith, not by sight. Colossians 3:1 again, therefore, if you have been risen with Christ, keep seeking the things above, not the things here below. Verse 2, set your mind on the things above, not on things here below. Muna, atol laninggi. Balik-balik din ka. Doon hindi mo makalimtan. Okay? This is the objective sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos nga masilsil gyud. Okay? Hinaot ka nakatunan ni mo kiniog. Padayon na ito ni ugma. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya. Salamat sa imong pagpatinaw ka na mo ni mga butanga. Noon sa di ka may nungdanon sa mga butanga di makita. Nga mo gyud ang among ginatunan niya man kini sa among kalag. Bisan pa kining dapit nga may gahom nimo, which is the divine Dynasphere. Kinahanglan gyud kini masilsil na gyud ning maong butang, masilsil sa among alimpatakan sa among kalag. Aron di na gyud ni namo makalimtan. Salamat sa imong grasya. Bani kami sa among pagbagbuhag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik din hiugma. Aron kami makapadayon, pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.